Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong buntag na natong tanan no. Kumusta? Adto day karong Sabado no, Pizza 4 na sa buwan sa Hunyo, July, tuig 2026. Pero dino atong ipadayon ang laing sumpay ning Sigilanon o sa dili pa dino shout out ko no kang Mel Taylor. Salamat kayo idol no. Good morning dia. Mel Taylor, salamat kayo no og kang Sil Nagal. Good morning idol, musta naman diha sa Pinas kanunay mag-amping mong tanan. Okay, salamat kayo no Sil Nagal. Asa maday ka karon dapat Sil Nagal. Salamat kayo no sa pagpaminaw idol. Sil Nagal og kang Jonathan Yel Gaila. Hello Kuya Alex, happy weekend Kuya Tanaw oy radio sa among DXCC Iligan. Okay, salamat kayo no Jonathan Yel Gaila. Salamat kayo idol sa pagpaminaw no. Okay no, ang suwatan pa karon no pinada kini sa usa ka babay nga mapatago lang sa pangalan nga Doris. Sinuwat kini no ni Ray Arellano, bahin kini sa iyang bana no nga atakdan pagkahambugiro, pagkabutbuton sa iyang mga barkada no, mga ka-followers no, mga ka-listeners. O karon no, ni ang kun ako ang pasultihon nga ang sender si Doris. Kini akong problema bahin ni sa kumbana nga natakdan sa iyang mga barkada ba na hambugiro naman ning kanahan. Manya gawas ka hambugiro, but-buton pag yun. Ug kung nganong nakaproblema ko, no, ingon man gud ini ang mga paghitabo. There'll be no sunshine in my life. Bre, good day, bre. Good day? Ay, hala pare Tibor! Hala nasaag lagi mo! Kisa nagkauban ni mo, pre! Pre, kisa nagkauban ni mo? Ako taon ni Mane, si Peter Rockstar. Oy. Ang Hans na Lutufan. Aw, ikaw di ay na... Draw? Ako taon ni Mane. Adali, oy! Sud mo nga ri! Why iro, bre? Why iro? Ay mo kahadlok, oy! Di na mamaak ang among iro, basta gwapo. Kana na mga batignaong mo ipaakon, ana. Thank you. May kaila siya gwapo, no? Masod, may mali. Dali, sud mo! May. Mm. Mari, us ko ninyo iro. Kambato na lagi na. Ay mo kahadlok lagi. Ay mo kahadlok. You welcome, ramo, ana. Kuya, ko ninyo iro, Mari. Pero, dili ni mamaag, Mari. Dili ka na mamaak lagi. Mangulataran na. Mari. Doon asam di pare, dudot, Mari. Ay, naaman, pre. Pero lingkod lang sa mo diha. Kaya kung tawgon ha, akong pahibawon nga ni amo. Ay na, Mari nga. Ni ay taga-NBI. Nagdaog warrant. Na, saka mang kabuhi adto kun mauna. Sige pre, akong arion ha kadiyot. Day, balitera sa kahumber ito, day. Ayaw lang sa kahon, pre. Maglabat itong uwan, ha. 5 ang kakahon. Madawat mo sa credit card, pre. Madawat Na, sila. dili. Gcash noon mo, dawat ra sila. Oh, ha? Gcash. Gcash. Sanahan ka? Madawat sila yung Gcash. Oh, wala mo rumadang akong cash da. To ato isod 50 mil unta to, pero wala ko da. Sugod na na. Ikaw, ustoy, ikaw, Prince, no? May Gcash ka na, pre? War ba, pre? Kaya akong gilabay, akong Gcash akong gilabay. Kaya nga, Naglagot na ko. nga naman, ha? Ano? Basta kipunduha ko 1 million. Kipunduhan to na ko 1 million. Dili man sila musugot. Aw, wa na lang ko di. Wa ka mamugos? Wa na ko mamugos. Ano ang taon ka masugot taon? Pre, porbida sa nimo, eh. Ambot o sa ilang rason, oy. Mao naglagot ko. Ako na lang gilabay, Ang card gilabay na ko. Kay di man magamit. Excuse me nyo, doa. Ay. Ni amos kong teritoryo, pre. Mga lang yung problema hataon. Ako, Roy, bahala ng inom na to, subsuman kung sa pa. Preserve lang kong mga one track, ha? Utlo sa buto ning bana na ako. Kapait ang Ako, Roy, mag-ani. blahaan, eh. Day, pagkuha nitong fighter wine, crane. Kau, kuha mo nito. Kau, usa ka case ka fighter wine, kau. Ay, palista lang sa, ha? Palista lang sa, ingnas lang sa load, lista. Ano diha, lista ra di ay, kring-kring pa ka.
Magkabutbuton, gid ninyo. Sa maning inyo, reunion eh. Ayun doon ko tao. Reunion sa mga buriton. Aba, kakidot pre. Pre. Ah, Sortihan to, pre. Sa buhi pa tong akong lolo, pagkatugaya, yun ato mahubog niya, oy. Mahubog na lang ko. Mahubog na lang ko una. Nga ako pa'y ganir. Pero siya, pero murag ilimugmog lang ang biro, eh. Wala na sa kong lolo, pre. Nasaan? Makiginom to, ha? Makiginom ganito. Tagaan pagkagpartida to. Yamat man, usa may partida ato niya, pre. Mainom sila ano ko sa kakawbir. Ha? Una pa mainom ang iyang mga kaatbang. Ako, mauna lagi gihapon og kahubog ang iyang kainom. Siya, dili pa. mga pare. Pikpik ka tas yung mga naong be. Ay. Usay nga na. Mga lolo, estudyante na sa kong lolo. Ay, usay nga, pre. Kaglihan sa Oh. pre. Oy, kugrabe sa Kadtong akong lolo, mo to'y tang-an kay inom sa mudapit ha, sa among lugar. Kana mga tindahan nila, manira na. Pero akong lolo, wa pa nang hubog. Pikpik ka ko sa inyo mga agtang be. Mauna tinuod ha. Matay, pre. Og buhi pa to kong lolo. Inyong lolo, pre, no? Kuyawa ka ato nila. Ano man? Og maoy mag-abot, no? Nya, mag-inom. Pero looy kayo ang akong lolo, pre. Ano man? Kay tungod sa kapalahubog adto, napurdo in taon to. Nya. Namatay na lang gud in taon nga wa gisud ang iyang wa gisud sa lungon. Karoon ang istorya. Wala gisud sa lungon. Ika namatay kay may sudi ang lungon. Wala isud sa lungon. Isud sa lungon? Naragot taon to sa among luyos bay gilubong. Mas luoy akong lolo, pre. Ito na sa diha. Tungod sa kalisod sa panahon. Tungod sa kapobre. Pertigid taong luoy. Luoy. May gani mong lolo, pre. Kay nalubong yun. Katong akong lolo! Ha, wa magyud tao ikabayat menteryo. Ipaybarog na lang ko tao itong ang gilubong. Lagi pre, patay. Tinuod yun na. Nya, pait yun kayo. Kay gabarog na nga gilubong kato akong lolo. Katunga pag kayo nalubong. Ang katunga ng gimaw taon. Sa imong lolo, pre, uy. Loya, bitaw. Pero swerte ka rin yung mga lolo. Usap na sila, doon na sila yung mga lucky charm. Nga nang taon ka, sulti ka man na, pre. Ay, kaswerte na nila. Di na pareha sa kong lolo. Nga mas malas kay to. Kay bisan o unsa na mo. Bisan og amo nang gipamarinate. Unsay marinig, Oh, pre? kada ba sunugon ba marinate na? Uy, krimit na, pre. Oh, lagi. Okay, na. Di krimit man, ha. Oh, kada sos. Aw, Kadaghan na kayo akong lolo taon, ha? Daghan man day kay utang akong lolo slinding, ha? Nya? Dili, wala day kwarta. Ha? Kay mahal mo kani marinate. marinig ko. Why ka bayad? Krimit lagi, pre. Lagi. Krimit lagi. Mahal mo kani krimit, ha? Nya? Wag ka nakabot mga 60 mil siguro ang pangayo taon. Yang kwarta sa akong lolo kay 30,000 naman nabilin. Unya, giunsam lang taon niya, pre. Wala ito mamarinit, pre. Ang uban gihapko, ang uban gihimo ginalig, gisot sa ref. Kakidor! Mo, pre. Oh, asa naman imong mga ka-bergs ng mga bot-boton? Sa pag-ana day, bida sa nimo. Aw mulaban gyud ka kay parehas mo mga bot-boton, mga hambugiro. Ako naminaw ra gyud ko ninyo. Ang inyong mga istorya no pulos yun, mga bot-bot. Di mo ta kaingon ana dudot. Dili ta kaingon ana bangano da ka. Pero murag natakta naman kanay mo mga barkadang hambugiro. Gisakyan ko to sila naunsa. Istorya naman ito itong amua taon. Istorya Lagi pero ang makadungog hilasan kay maminaw ninyo ay. Pasagdi lang good ha. Huwag sa mga hilabutan na nila. Magbuo silang mauna yung mga istorya. Pataasay, padonan na ha. Naunsa. Pasagdi na sila. Kay dili mo na ilang life. Amo ning life. Dudot. Kanahan ginin tawhana kay imbis sultian nato para maundang anang sige lang paghambog mugara man hinuon halos kadalihok og kada sultis panuhak pulos na hinambog unya Siya palito na to. magpalit patag lamas pangitaon kay mga lamas ito sa ato ay diri ay dai pila ning bumbay dai Day. hala dong
Nga sila'y prutas ay. Ano, bitaw, no? Ay, shh! Tagpila na imong buongon. Ay, di man na buongon sir oy, limonsito man na. Alisito rin. Oo, nga no day. Alisito rin ninyo, probida. Sa kay buongon sa inyo, din, no? Kadi siya, day. Unsa din siya, day? Kamuti na. Hala, Dut. Away lang kamuti, Dut. Hala, no? Kaya nga no Kamuti day, din, ma'am. eh. Unsa may problema sa akong kamuti? Ay, wa raman, day. Kuan lang kaning imong kamuti ba? Mahinumdum man sa kuani, oy. Mahinumdum sa unsa man, ma'am. Mahinumdum ko sa itlog sa kumbana. Taro na rin. Probida Ah? sa nimo. Mahinumdum ka sa unsa, ma'am? Sa gidakon? Ay, dili, oy. Sa kabulingot. Bungo si Toy, probida buli ka gris, na. Inaham ka, tada mabauli ta. Kadiyot sa, oy, kay may paliton ko ni. Usay, palito ni mo. Kaning itlog. Aw, itlog naman, unsa ba? Ay, kaning kamuti. Tagay ko ng kamuti. Pila ka book, ma'am? Tulo. Hala, tulo di ay kabuok ang imong itlog, sir. Ah, ilo mo! Pre. Mutambo ka karon sa meeting sa kapilya, pre. Happy trabaho pista. Kinanglan nga ato ning kapangandaman. Kay kita ra ba'y pasyalis ng atong kapilya. Unya, ikaw ra ba'y presidente. Unya, ako ang vice president. Napinumdum ko na ako ang atong sekretary kung may tungod ning meeting, pre. Nya, ang sa problema. Tambo ko, pre. Di, mahay mo nga mag-meeting mo niya. Wa ang presidente, di ba? Kano sa meeting? Unsa? Siyon sa day, ha? Mao na. Kinahanglan patawag kog meeting kay happy trabang pista sa to, ha? Ay, mao ba? Nya sa may kalingawan, nga yung naplanuhan para sa fiesta. Ay, mao bitaw mag-meeting. Aron magsabutan taon na mong mga activities ba panahon sa pista o unsay kalingawan. Ay, dong, mutambong ko ha. Sige, tambong. Mas mayo hinoon nga na ka kay makasuggest kag unsay nga yung buhaton sa pista. Ikaw, may treasurer, di ba? Sige. Nya kanos amang meeting? Okay, Kap. Unsay plano ning atong maabot nga pista, Kap? Excuse me. Kap, isang tingog ka pa. Ano tingog ka? Gusto na ako, kaya ako yung presidente, no? Ha? Gusto na ako nga ako yung buot. Buot ang pisabot. Palahi ito ba? Sa may agdi kay kanya to, discore man to. Atong kalingawan, discore, Yan ay lumba dagan sa mga buta, di ba? Magpalahi ta, kontista. Ay, mayo, ug magpadrama sa taga-DH. Oh, kana! Nindo sana. Di ba? Kamo, tingog mo. Anong di mo tingog? Bitaw, Kap. Kana, nindot na, Kap. Mas malingaw kita na, Kap. Kung mga tao na. Malingaw ang disco. Ang mga bata no rin malingaw. Malipay rin disco. Unya, kauman, magkagobot din. Bitaw, Kap. Sakto, Kap. Bitaw nindot na, oy, malingaw pang tanan. Labi nagtaga DYHP gid ang mudrama, karang naas guliat pa. Ay, magulat. Bitaw, nindot na. Kana na si Gulyat. Onya. Singgiyat. Inga sa dance Mahal bro. man ng drama. Raiso. Mahal ang drama sa specs sa bayad. Ako'y bayad na. Ikaw, ako bayaran na. Dili, pre. Ako rin bayad na. Ako magkapit. Ako lalaki. Ay, sa Ako bayad na. Ay mo pag-ilog, ano mag-ilog. Oy, bidaw, sa mga taon mo. Kami, presidente? Ha? Ingon mo, kamoy mo bayad. Presidente ko! Ako'y bayad na sa dan! Uy, Dudut, nahibaw kasi mong gipanulti. Ilong na. Pabida, sino ka bahala na. Nahibaw kag pilay bayad ang magpadrama. Ay, sus, unsa mga taon ka, eh. Sa unsa ka man, pataka lang yung kagtabi, dada. Saman, pre. Ikaw rin may bayaran na. Ha? Ako na lang. Kayo, down na lang ko. Ay, Mo down na yung pagbayad. Bayasam na sa sundan na na. ay, kabu, igumus down ako, igumus kumo, ako down mo tanan ron. Ako ay mo bayad, ha? Di na downan. Fulan na ako bayad tanandaan. Inuo ko, full. Day, Sige, day, kaduha mo ni mo sira. bot lang. Kaya bago na. Pagod niya ito pultahan. Kaduha mo ni mo sira usuri pultahan. Right! Suko ka? Kisa may di masuko. Nga ko may niangkon sa bayan sa mga artista sa DYHP hanggawa ka. Unsa man ada kay kabayan, ha? Ay, bikang. Ikaw, Dudut, no? Usam taon. Ay, pahamak kay kandako, eh. Bantay bitag maproblema ta ng beranlans mga dramaturgo, ha? Wa betay kwarta. Ay, makal ka lagi. Naunsa mayak taon ka. Di lagi ni mo nagkalma lagi. Unsa may kabayan na to? Maproblema
mata na Ay, kanimala ka. makal ba, ha? Unsa bitaw? Di ka kasabot, maingon ko di mo makal. Makal ba? Kalma lang, kasabot ka na. Gil, pasabta ko, aron dili ko mabalakang hanggawa ka, pasabta ko asa kag ibayad ana, kay wa kay pundong kwarta, maghinambog man ka, nga kaya ni mong budget. Hoy, umagay kay kapliti hapit, ya ikaw rin mo bayad ros mga dramaturgo. Makal ba? animal. Makal na unsa mo kay paminaw sa dam. Sige, pasabta ko, kung nganong dili ko angay mabalaka, pasabta ko! Unsa? Oh, blaka mo ka. Blaka mo ka nga namin mga opisyalis, barangay, o siyudad. Ha? Buduol ta nila. At ito mga yung probaya nila. Bantay bitaw ha. Tagain niya kong problema ana ha. Tagain yan siya kong problema duduta ka. Ay, dili lagi. Ako rin bilaha, anak. Na problema gid ko kay nahitabo naman guni sa una nga na problema may sa bayranan sa sound system. Ang ako gyapong bana mo'y nagpasalig, nagpaalig-alig nga mo'y mobayad sa sound system. Karon sa drama na sad. Pero na man siya giduol nga mga politiko sad noon. Unya, mao ni, miabot ng adlaw sa pasundayag, nakuha gyud namo ang taga DYHP. Dong, nanang taga DYHP, asa man ni sila i-house sa ilang party board? Arel sa ito eh. Arel na pagkanda mga dramaturgo. Unsa kitay mo pakaon? Hoy, wala pa ta maghikay ha. Og labas sa tanang watay budget kita nang hikay-hikay. Ay, gamay rin kaon kayo sa ang uban na mabutor man. Ha? Ang putor na. Magmotor na mapas? Apas na. Ha? Di mo na maabot na yun kay mga umunda sila. Arel na rin pa kanon. Mga sa itong pagkaon namin, mga itong pagkaon din. Pasalig ito sa Pedro. Si Pedro? Pedro ba? Wa mas Pedro. Asa si Pedro? Siya ba? Hala, oy, oy, ni paulit silang probinsya in town. Oy, kay na-emergency. Sa? Style na tao rin. Budal ka siya kung siya alas lutupan niya. Buli siya. Siya ni angko ni padihapon sa artista. Patay, pagklaro in town mo diha. Uy, unsa ba ipakaon na to sa mga dramaturgo nga naa na ba? Eh, palitong noodles ka. Noodles? Palitong putos. Katulang chicken. Unya ha, pakiawa tong quick-quick ng salon. Hala, no. Igna nga, pre bayad. Di ka mauwaw ginoo ko pagkanong quick dramaturgo. Pagkauwaw lang yung ka. Nagpresidente pa magas kapilya. Oy, ano nagpresidente pa magang animala ka? Nauwaw ko atong adlaw, oy, kay hapit intaw na nga pas mo ang mga dramaturgo. May gani kay misugot tong among silingan nga na maligya og barbecue. Ako lang giutang iyang barbecue. Puwerteng away na mo sa kumbana pag humans kalingawan. Unsaon kumantaw ni siya, uy? Tungod lagi ni siyang hambog ba, mag-alig-alig ba, bisag walang-wala. Paita lagi tawhana. Unsa kung buhaton ani ipuspos ko ni, bastrokon ko ni. Unsa man og kamo ang pasultihon, Doris? Salamat sa mga pag-ampo. Ate Pres, good morning, Ate Pres! Bob, good morning, Bob! Dong Pedro, good morning! Good morning. Good morning, Star ng Tagalutupan. Good morning sa, kung ano, hindi, anislag pinamngahan. Anislag? Si Inting Rapols. Labi na Sa yun sa... Gimhuaman, o Sa sa Gimbawian. Gimbawian. Ni Alberto Pungasi. Og labi na sa mga si Kuya ilang dramahan. Si Kuya. Si Sergio Lodi. Naos na pagkakit. Ingon, ginan si Alvin. Ano, Sergio Lodi. Nya sa tanang mga taga Kamulinas ay mong kalimot din ha. Kumusta mo diyan tanan sa ni Cochel Dodong Katskio o ni Inday Lera Katskio. Kumusta mo diyan tanan o sa iyang pamilya. Tanan ni dato mga suodya si Dodong Delo Largo ang atong amigo nga taga Buagsong. Good morning natong tanan o sa tanan nato mga suod labi na gyud ni Cap Earl Tapayan dito sa Tulo-Tulo. Thank you kay nimo Cap Earl Tapayan. Salamat kayo sa imong pagpaanha diha namo. Salamat kayo ninyong tanan diha. Okay, unya Ate Chinchin? Yes, Kuya Alan, ako sang i-shoutout ang akong iyaan, Kuya Alan, nga permi yung naminaw, buntag hangtod na sa Ginadan kaguan kadung lang bay? Yes, si Ate Wilma diha sa Ulango, Tukuran. Wilma o Guyuyoy Bagyo, daghang kayong salamat Ate Wilma. Unya magpasalamat sa Kuya Alan sa mga mama nga permi ni palit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy permi
mi ang mga bata. Unya, ang mga dago happy na sad. Kay naanay Don Pepe Dark Chocolate. Unya, ugom-ugom sila Diamond Yema, Obi Yema Espesyal. Palit kay Crunchy ang Tasty Fish Cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Dito ka ulang ko eh. Yes, Kuya Alan! Gusto niya. Sayang-saya. Happy. Happy birthday mo na ito, Iday Janina, no? Oh. Belated happy birthday, Iday Janina. Nya, happy po kayo. Salamat kayo ni mo dihapod, Sir Elmer Canoy. Thank you kayo ni mo diha sa Ulanggo. Salamat sa imong pamilya po. Murag si Sir Elmer, murag naam siguro sa Lapu-Lapu po yun. Babag siguro. O murag, basta na araw sa Lapu-Lapu, Sir Elmer. Kay naam na siya magtrabaho sa City Hall. Thank you kayo. Nya, sa mga bata, kinahalam mo inom kita og Don Pipi tabliya mga bata. Ini kabuntag inom kita Don Pipi tabliya. Muna nindot kayo pakondisyon sa to ang kilawas sa panington kita ng mga bata. Kailan may kaya itong Don Pepe tabliya sa mga bata. Pangkondisyon na ninyo, padong mo sa eskwelahan, pa-bright sa inyong auto, ma-absorb ang inyong klase. Kung mo inom mo Don Pepe tabliya, kay taas man ninyong energy, happy man ka. Sama sa pag-adto mo sa Happy Mart, waluna kuluta buno kumagtan. Happy gyud ka dito kay naa ang tanang mga school supply dito og barato ra ang ato ang mga palaliton sa Happy Mart waluna tabuno kumagtan. Duna pa gyud donuts are as kilid sa Happy Mart magtan. Unya kita mga dagko kon mag-chat-chat ang atong sumsuman ang Paulitos Macaroni Crunch og Tasty Fish Cracker mo na nindot kay nato. Unya, mga bata, samtang magdua-dua mo sa inyo iskilan, magbaon yung tao, kining atuang ugum-ugum og Obi Yema Espesyal og Diamond Yema Espesyal. Maunay bawno na to, ugum-ugum na to, samtang magdua ta. Unya, sa mga tao ni Former, Kapitan Jun Ramos, kinabot siyang Miguel Pulgar Fertilizer. Good morning ni Muria Kap. Unya, sa mga tao po ni Basta Toledo, Kuya Nick Pipito, Dodong GR Pipito, ni Ma'am Shen Pipito sa Bromwich PH. Good morning ninyo tadadya, mga trabador sa Bromwich PH nga kanuna isang biinom sa ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang said Panyawan Coffee Mix. Maum gunay nindot kay nato imnon samtang magtrabaho ta kay di ta magduka daghan mga ingredients sa ato ang makuha or daghan mga vitamina nga ato makuha ning ato ang said Panyawan Coffee Mix kunya tambal pag yun siya sa ato ang sugar ron ta tambal ni siya mao na nga kinahanglan mo inom yung kag said Panyawan Coffee Mix sa mga tao ni Ma'am Shen paimna ginag said Panyawan Coffee Mix Ma'am Shen kay para mahuman ang trabaho sa balay nga ilang trabaho libyuhan kung sa pay gusto sa tagbay nga buhaton sa Bromwich Page i-type lang niyo sa Facebook makita niyo ang number o tawaga kung unsay buot ninyo pagabuhaton sa inyong panimay. Sa mga tao ni Vice Mayor Choi Asnar, Sir Ricky Asnar, Sir Ryan Kangki, Ma'am Kasmer Ararao, good morning natong tanan dihangang ilahang mga tao sa bisina, gipainom sa to ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Ang said Panyawan Coffee Mix. Salamat kay ninyong tanan. Okay, Ate Pres? Okay, og ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og sa Panyawan Herbal Capsule, sa Panyawan Herbal Capsule with garlic, sa Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa ito mga high blood, cholesterol, katutas og sugar, ingon man ka ng bukol-bukol nato sa itong lawas, ibna na nato sa Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katulos sa kaadlaw inom. Sa buntag, na kamukaon sa imong pamahaw, inumdaan ko sa kakapsula sa Panyawan Herbal Capsule. Iripaniuto ni mo, gyapon, gyapon kakapsula sa Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una kamukaon sa imong paniuto. Gyapon sa imong pagpanihapon, inom na po daan ko sa kakapsula sa Panyawan Herbal Capsule. Ug alay na ito na problema aning kidney ug UTI, ayaw na mo kahadlok, tugod kay doon na makatambal ana. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon, kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney of UTI, Kugon Herbal Capsule.
Basta kugon, lawas baskugon. Og sa tanan na mga kaigsunan, salamat kayo tanan sa paghimog number 1 kanunay sa atuang haplas nga tinuod mo agtang sa atuang panut, pamaol, panakit sa kalawasan, varicose veins, katul kutos kabataan, ilikay pagyunta sa ringgi, kagid sa atong kapanitan. Unya, kaning atuang yung bikog sa atuang tiil, atuang paa, og asa panimikoga na to. Ato na lang haplasan sa atuang number 1 nga haplas ang Sedlinamid Well. Kay mao gini tinuod nga mutabang na to. Sedlinamid Well, mao'y tabang sa atuang mga padakit sa kalawasan, pero sabuta, anarata palit sa butika, di ba, Edwin? Tino na, sa butika na kita makapalit, pero Facebook page ang Sid Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilalangi tayo pang Panyawan Herbal niya, makita tanan produkto dito sa Sid Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sid Elemental Oil, og Celebrity Beauty Soap, labi na ang Panyawan Coffee Mix. Pero kita, kung layo-layo sa tas butika, kay natas kabukira nagpuyo, pwede rin kita magka-order sa Shopee. Shopee lang kay hatod pa sinyong panimay, Bob! Kumusta, Kapitan? Honorable Barangay Captain Bebelen Lumbog, Santo Niño, Ilongos Leyte. Pero nagplano ko na sila magpadrama, Goliath. Ang kaning Barangay Santo Niño, Ilongos Leyte, doon na siya buntod, overlooking sa dagat. Anindot kayo? Kumusta ka diyan, Barangay Captain Bebelen Lumbog, Barangay Santo Niño, Ilongos Leyte. Kung mga kabanan mo sa council, okay, pag message lang niya, misidi lang niya ako, Charles. Ang sabi ni Alice Antolihaw, nagpalit yung kunog Radio Goliath para makadungog sa DYHP, kay waman sila sa Facebook, no? Thank you Yes, kayo. Freddy Sabino, Dane Radores, Virgin Sabino, diha sa Magsinga, Ilongos Leyte. O ingon man kanimo diha, Mr. Pablo, singasawa nga si Mrs. Andreng Lumapas, Bantigi, Ilongos Leyte. Ayoko makalimutan inyo mga apo, no? Ang kini si Mrs. Andreng o si Mr. Pablo Lumapas Goliath, dito ko nakakita at tanom nila nga atis nga tapol. Aha. Matakita Atis nga nga tapol. Dami na atis nga tapol gyapon, Bob. Naagi ka na sa mga sa Indonesia na atis nga tapol sila dito. Kanong tapol og kulor nga atis na ana. Akong gipanghikap. Karon diri sa tuwa basig na Bob, naabot ta siguro. Dito sa ilang Sir Pablo, dito sa Bantige, dito sa ilang dakong kay bayang anak kay foreigner. Murag bayin na Mama Gloria, Nanay Gloria sa una. Sa tagiya sa Gloria J. Dako magkintong ilang lugar ito ni Sir Michael. Di ako ipanghikap ko, ngano man ning atis nga, buhi magpunuan, kanang patay man yung mga bunga. Kuan man ito man. Paghikap na ko, nilubo na kung kumagko kay hinog na. Hinog na? Buhok tapol na bunga. Tamis kay Bob, tilawan ni mo. Isun na ba? Uy, nako sa kaniso, giguhuyong na buhi ba ya? Ayun. Salamat. Uy, ayaw kalimutan sa inyong mga podi ha, para sa atong pagpangaligo sa iyong buntag sa Celebrity Kotik Beauty Soap. Uy, gluta tayo ng papaya extract. Ayaw ka malimutan, kakana nga to ang mga bata, ilabi na sa atong, kana to mga ginang sa panimbalay, ilabi na gusto kita nga, hamis sa atong naong way, itom, way, na mo ibang guwapa, mag-ugdo ni mga foundation. Nindot kayo atong panit, wala yung mga blackheads, wala white heads ba, o unsa mga up-up, unsa ba niya, ang Sid Celebrity Kotik Beauty Soap. Diin magpabili di ko matanoon. Kutis artista, kutis porcelana. Apan mga tala lamang sa butika, ha? Mas maayong yun ka to. Ako nagkita sa ako nang giingon din sa yagay mga adlaw. Adunay tatak nga Sid Marketing. Unya, tanang litra sa Sid, puro yun capital letters. S-C-E-D. Sid Marketing. Thank you. Okay, salamat kay Bam Unya. Kining toxin, maog yun mo daot sa blood cell sa lawas sa tao. Ang daoton aning toxin, ang cover o putus sa blood cells nato. Ang atong blood cells importante kayo kay tigatod sa oxygen, nutrients, tubig sa ato ang kalawasan. Ini kadaot aning cover putus sa atong blood cells, sticky, mulapot atong dugo. Mauna nga mag-poor blood circulation ka. Tungod niya na, tungod sa imuhang mga toxin nga ni pundo din na, major nga mga sakit ang ato ang bation gyud. Cancer, diabetes, hypertension, arthritis, cyst, uban pa natong balatian. Mo nang kinahanglan gyud ka. Buinom og G-Detox Plus Herbal Capsule. Kay natural kini nga detoxifier. Natural nga remedy. Tigwagtang sa balatian, puno sa nutrients nga mao'y makapaligon sa atong vital organ. Simple kay pag-inom na to ani atong G-Detox. Kung wa pa kay balatian o
usara gyud ka kapsula murag maintenance ra nimo. Usa ka oras sa di pa ka mukaon pero duna nagili kay gibati. Kinahanglan katulog gyud ka inom ani buntag udto hapon. Usa ka oras sa di pa ka mukaon niya imna na to 8 ngadto sa 12 ka basong tubig matag adlaw. Busa kung gusto kang mawagtang ka ng mga tuksin sa imong kalawasan. Nga hinungdan sa imong balatiano karon ligon kanunay ang atong vital organs inom kita matag adlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Number 1 kining mutagtang sa tuksin sa tuang kalawasan. Ate Pres, Okay, ang sendo na to karong adlaw. si Inday Dores, Ate Pres. Dores. Oh, si Inday Dores, parte na nilang mga kanang iyang bana, naay sa amigo nga bugiroon sa kayo, mga amigo sa iyang bana, mga bugiro po, mga pabili ba. Karon pag pista sila nagkuha sila dramaturgo taga DWHP. Karon nabot ang higayon nga sila kung mangkod ana bayad pero wala problema kay gitagaan man si Dodo sa katong kuan, Dodo sa kanang taga mga opisyal siguro sa syudad or unsa pa na diha sa barangay. Ang problema ang gipakaon sa mga artista Ate Pres kay si Pedro di ulis lutupan. Kay doon na kuno gibati ang 16 anyos na sakit kuno. Unya, mauto nga way kaon Ate Pres. May galit taon kuno nakautang sila tawag barbecue dito sa ilahang silingan. Kay papakanon naman lang taon sa iyang bana og quick nya palitag noodles 30 kuok mao ni problema ron sa iyang hambog mga hambugiro kuno taon kayo ang iyang bana kauban sa iyang mga barkada saon man kuno niya iyang bana sa may maayo niyang buhaton niyang bana Ate Pres ug ako para nako ikaw na laydaan ng presidenta diha sa inyong kapilya day kay para matarong na kay mo bana bugiroon man, madaan man siya sa iyang mga barkada. Pero yung ba na dili ba kayo na bugiro? Pero nadalang yun na siya ang barkada nga manghambog ba? Di kasabot. Dili sila magkakuan, palabuan na sila sambog nila. Mao na di Ate Pres. Ikaw, unsay may ikasultin mo Ate Pres? Nadama sambog ni Pedro nga butong ng dako. Ate Pres? Unsay imong masulti aning atong sinder? Doris. Kana kay iya manamban ha. May katungod gud siya pagbadlo nga nagun sa buhaton. Dili iyang iya gyud ang follow up pon sa mga lihok niya iyang isumpuan oy dili. Inana ba para di makapadayon sa entingo ha. Kay lisod lang ka na manghambog ka niya wadi ay to. Sakto gyud Ate Pres. Para Pedro nanghambog nga siyang pakaon nga niuli di sila. Mao na. Lutupan. Lutupan. Di kinakadaw kon siya kay ano mo ni tagay. Di kinakadaw lutupan. Lagi. Bam, unsa may kasulti ba basahir bam? Kining iyang kahimtang karon dunay panultihon bitaw nga nang kailan mo kadaguliat ka nang magpamisa bito sa simbahan? Ang ubang paat malitan pumunta to pamisa ka sa kanang mga imong mga mahal sa kinabuhi nga may taliwan na. Dunay ubang pari nga dili mo sugot nga nagpamisa ka dili ka mo tambong. Nabi taw kinahanglan mo gyud naman. Panalitan pamisa ka sa imong lolo, sa imong lula, unsa orasan na misa sir? Ugma lang alas 6 sa buntag, unsang kuan na daw Lunes. Ini kog misa gusto sa pare kanang mga ginitali mga naapo ka ni tambong. Mao gid sakto bam. Karon ako sa pambitan ha. Habakuk. Habakuk. Ang habakik dili kaning niya sa prophet ni Habakuk. Karon ba kadungog ka ni propetahan? Habakuk. Propeta na siya. Tara mo niya sa Old Testament. Habakuk Kapitulo 2, versikulo 4. Ug mao kining mensahe. Kadtong mga dautan dili mabuhi. Apan ang mga matarong mabuhi kay matinumanon man sila sa Dios. Laom ni siya. Laom ni pagkasulti. Ares ba ba? Laom ni pagkasulti. Yeah. Ang ako ning gibasa tungod kay siya si presidente sa kapilya. Wala man siya magtamod sa mga kalihukan sa simbahan. Entonces, ang iyang pagka-presidente sa kapilya, sa gulan pa niyang hambog, ingunaan na nga doon na yung mga entertainers nga hapit kaya di mapas. Matagman man ka.
Matagman man ka sa imong giimbitar. Sa pa may musalida itong Oh. Sa ato pa, ang iyang maayong dungog, patay ang iyang maayong matagman siya. Munang gingon ako diri nga, dili ko nga mamatay nga wala di na mo ginhawa. Ako mo pasabot pa nga nadaot ang iyang dungog. Tungod sa iyang sobra ka pang hambog paruma-ruma siya sa mo bayad, sa mo kuan. Na ang tato yung kumpari mo bayad, di niya pabayad. Mao na nga ingon diri nga apan ang matarong mabuhi kay matinumanon man sila sa Dios. Isip presidente Gukos Kapilya gani mahibaw magkagon sa kalihukan. Novena, day 1, day 2, doon na ba'y kandila magamit sa nobinaryo, doon na ba'y painit sa manabtan. Kapaihat sa kanang mga buwak sa... Ingon na kung presidente kat kapelya, ingon na mo dapit kag mga maglilingaw, o magklaro kayo, malukupag pangutang dito sa mga silingan. Muna akong gibasa diri, Habakuk. Makaroon ka dungo ka nga... Kanang Habakuk, na Habakuk no, kay maluto, Habakuk. Ay, bibigyan ito kabasa. Gani Goliath, doon na uban, dili mo pag... May kinanawag, okay. Hello ma'am. Kanigulan nawag din katubak ng inom Goliath nga katod tagiya ba sa tindahan. Nagpasalamat na may ma'am nga kanang ang amo abang giko ni Goliath nga panyawan perti milaghana di sa mong butika di ay. Salamat kayo na si Ma'am Pamela. Nag-recording mo Miss Goliath, ma'am niya. Among ako siyang gingna nga pagana ko sa imong butika, akong gipangutan ang imong kuan kanang imong mga staff nga ngano man ang mubo man naglawas ang panyawanang iyang Goliath tagas. Dera speakers na istante Wala nga matubra sa imong staff nga manglugsong kuno sa bukid. Kusog yun ang halin sa tanang aplas nga dahil sa imong butika kanang kuno panyawan. Si Goliath man si Goliath man may endorse itong sa Ate Priscilla. Salamat kay Ma'am Pamela, ha? Thank you. Thank you si Ma'am Pamela sa Woodsville Pharmacy sa Usop. Thank you. Mao to Goliath kanang ang kaning ingon aning si Presidente ka sa Kapilya naagyud nimo pareha nang dunay meeting sa uy, naibaw ka ba Goliath na dunay sa kalugar nga Kapilya gisira? Ano ba? Sira ko tan. Pwede na na. Mura di tindahan. Di lang ko musultig asa, ha? Di pasira sa di ko kalito. Pastor. Dili, kanang sa parokya. Kura paruko. Di pasira, kay ang presidente, wala man yun power. Ano ba? Ang treasurer na may magbuot. Unindot, ha? Ang treasurer na may magbuot unta. Dili man po ng treasurer, kilupigon man sa itong mga, yala mga hinanib. Dili mo pahuwa po bangko, ayaw ko nung ihaya, may natay diha, kay madaot ako mga siya, kami nang pa, ano ba? Tulas lago na ihaya. Wala na lang ipasiras pare, dili lang misahan, kay gubot. Dili man sila maminaw. Pero kanabi ako no Kapilya bam, dili magig kuno pwede hayaan. Si Father Joshua gisulti na kanang Kapilya ampuana na siya dili hayaan. Lahi man na giunura la nang hayaon kuno. Tungod kay way lain kanang mga pobre kayo, tungod kay wala lain kayaan. Gamay balay so ana lang ibutan sa Kapilya. Pero og kuanon gyud kuno dili gyud na pahayaan ang Kapilya. Kay anha man din ha ta mo sangpit magampo tas Ginoo. Para tingali ng mga simbahan la no magbutang gyud sila driskili do kanang para sa tawod mortuary mortuary. Dili gyud sa suod sa are no ina tingal balik ta. Karon. Sa tingala ni Sender. Dores. Ma'am Dores kanang katong ingon ni Ate Priscilla kanang sumpuag gyud og wala na mahasubay ang kalihukan sa imong bana kay siya man ko'y presidente sa Kapilya. Gawas anang wala maandam ko magplakaon sa mga entertainers. Ang inyong Kapilya ang mga donasyon natarong pa. Natarong pa. Ang inyong manobinaryo meeting sa parokya tawag na ba ng presidente to aba siya. Ug salamat sa pagpadala ito naman noon. Kung ako ang puzzle,